na. Gali na na. Ay sabat na kay mauta. Mau ni mga mangiihaw sa Santa Cruz. Kanawa, kan dihay buhol. Arang kaabtik ning mangingihaw. Pas-pas mangkiskis. Akol. Terang. Tahan guys. Halo guys, macam gabi ug karon ni ami sa farmhouse ni auntie. Along yan bar ni auntie to nya. Auntie to net. Arang dako ang bagi kanis pangpang ilang tili. Ngit-ngit mare. Wa bay kuryente dire. Ngit-ngit pa. Ay, parang kumade ni. Samaw. Pasensya mo kay wa pay kuryente dari dapita. Day nangamag. Maghimog lamisa kay tungtungag karne mag-ihaw man. Agi taon naglamisa. Dali arabay. Be? Wah, ani lamisa tungtungan ni og. Karne mag-ihaw man ron, ja ugma pod puhon pabuton sa Ginoo. Makmak. Indot. Nana automatic lamisa, gabing dako. Wala problema para magpuhon, pabutas Ginoo. Iwag, salamat sa imong pagpanday. Okay, manihapon na me. Nagsabaw mi og isda. Diyan ay utan nga munggos. Enan pod. Okay. Okay guys, kay mga nami, gabi inadari. Idang ante og solar. Hayag. Magbaili na taron. Magbaili. Magsugod na ang disco. Hektan ba? Di ay mga daon ay kaldero sa paniante mga tapirwir. Tako. Mag-sit up na ta gel. Moray makitir. Sit Face up. one, skirting. No man. Si auntie. Karon ato nang pagasugdan ang baile. Ani ang ating dancer ning abot si auntie. Sugdan na ang baile. Nang mga Ligon maghanap pa din na makuha. og ato nang i-advance ang birthday ni Along Lian ug mapohon. Birthday ni Along Lian ni kadominggo. Dang kaha gamit na inyong kaha ko lang nga. Tinaguan dagkeng kaha. Tapirwil. Ano to? Dia kumpleto. Akal. Akal. Mura man mo nang hatod. Ewan siya ganda na. Oh, naikaha, kaldero. Ano? Mati to. Ante. Magaan sa mo, ante. Kan. Kalan, oh. Complete na ni among panampa ha. Wow. Bitaw. Pagwapa nagmayo dah day. Nus-nus na tanang perfume dah aron kumot kay ni gawas. Bitaw ani patindahan na ra man eh. Wa pa nimo may baw ini kinsa mga asawa nimo. Di lalim po pangandam ni ante dan eh. Bitaw. Nada na nagtapok. Iba Dwen. Ante. Insakto rang gadamig kalan kay kantalan ko. Okay, wa may kalan eh. Takol. Terang. Tangan. Uy, kuan sa man ang gisan sa ako. Ara na ang tangan. Na-harvest yung tangan. Di api kaldero. Manghatod pa nga. Mag-usa ka sako. Tusud eh. Guys, ningabot silang ante, lam ng gabi eh. Diyan na nila may sanahimo. Nana silang tanan na ay mga tupperware.
Ay mga tapirwel, kaldero, kalan, tangad, sa padihang mga itsobritse. Mga kagalamitan sa kumbira. Okay guys, ihawon na ang baboy. Aman lagi tupok ag liog. Uy, dako ag itlog. Laki na ining babuga. Duha ni ka baboy. Duha ka baboy ininit. Pasensya mo kay banha generator. Wah, ibubuha na gininit. Kailan man ang kiskisan. Parang kaabtik ning mangingihaw. Pas-pas mangkiskis. Laki ni Wino? Ay, bali na. Bali na. Pikas na pod. Ah. Gibali na, gibali. Bali na. Bali na na. Ay, sabat na kay mauta. Mao ni mga mangiihaw sa Santa Cruz. Kanawa, Kandihay, Bohol. Inaabdikan mangihaw. Ito pa yaw. Basi gusto mong magpaihaw. Pag sabala man mo, comment lang mo sa ubos. Hinahil dyan ng ante. Yapay ka. Yapay ilang kalirong arang dako ah. Tayo ko. Mangihaw ano kayo kayo. Dali ra lagi na ako magkiskis. Dali ra mga. Kuyawa bay. Slaughter Mo ni mangingihaw nga angay hayron. Na ah? Babi boy. Kini kadang ate suko ni dito na mo kasi mo pangliko sa dagat dito. Ini. Lang. Dali mo ba? O, tanawa. Ang lamisa, pagikan nila, ganihawa pa yung lamisa. Pag uli, nakerat. Kanong kunong nanay lamisa, si Muwag na nagpanday. Gabiing dako, nangamag. Na, ha? Di ano yung mga gamit, oh. Anong dako ang kaldero. Kung di apoy naghigda, giigang, bisag way. Bisag na juta, gahapin og plywood. Long! Giigang, gahapon ka, nga na, makadaning way atap. Hi guys. Nandito kami ngayon. Tingnan mo guys oh. Saan pa rin Ano to putahi ito? ah? Kinakain namin. Bulinaw! Priskuha man eh. Ay. Sa amin ito bulinaw. Nagpahipi sa ilam lamisaan eh. Oh, daghag isda. Long. Grasya di palita para bujag. Di naghuhat nga luto unon ang naghanang isda. Okay guys, nahaman na sila ihaw. Gilapuan na nila mga tinae. Dato na to na butang na si Bobo sa lamisa. Tataruno na. Salam na mga gabi ni guys. Matong na guys. Mga nabubuhon. Dagang salamat. Pabuto sa Ginoo. Bye.